giaksyonan kani nga kuan kayo ni oh. Asa man tong audio ni dong oh. Ah, dua ka kutsilyo gud oh. Lagi ka. Parmes, Kusir! Ano yung karon? Ordinary Kusir! Ordinary kita kutsilyo. Ay, Parmes ko lagi! Ah. Lagi ka. Dala ka. Dala lagi ka. Kalma lang. Kalma! Parmes, Kusir! Kalma pa. Parmes! Ah, tanawa, farmers lagi siya. Parmes! Kalma lang. Kalma lang. Parmes, Kusir! Ah, kato ganun sa kunan sa kuan kaya naman ningon ako nga basi katon sa pagsugod ha. Pero wa man katos pagsugod wa man ko ka. Pero di lang ta maghukom ha kay pero mo na ko na ay kung nailaing video ito na ba CCTV diha dapita. Saba. Hilon na ba ha? Kalma lang. Ah, pero ibutang ta lang ha, ibutang ta lang nga. Ah, kaning nang kato biha ani oh. Oh. So ibutang ta lang og nibunot siya gyud og kutsilyo. Unya do na may mga pulis, do ilagay manawag og pulis. Di ba panlitag ni kuan na og niya wa man sila naa ba makita bas video nga giaksyonan sila Globa, giaksyon nagdunggap.